Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Non inimposumos aliquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maimbuntag og kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinige po niyo boss nga lagad sa kahanginan kasamang Rufil Fernandez Banyok. Maoy padayon makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Martes pizza Jes na. Buwan sa Pebrero tuiga 2026. Straight to the Sa point. gihapon hatagan tagpagtagad ang mga isyos nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pagawan-uban. Nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may iskutanan karong butaga mga higala. Dakbayan sa Sugbo ug ubang bahin sa lalawigan sa Sugbo. Nakasinati og pag-uwan-uwan. Sukad pa kagabi hangtod karong buntag. Epekto sa Shareline matod pa sa pag-asa. Straight to the point. Katanig pagtagad butaga mahigala no laing bantayan ni sa ato mga kaigsunan diha nga nagpuyo sa mga landslide prone areas o sa ato mga kaigsunan nga namuyo das kasapaan ha. Station lang mo sa atong sibianan DYHP o sa IFM nga mo'y mohatod ninyo sa credible nga mga balita. Yaning pag-usok karon mahigala sa mga fake news. Ang uban po doon na mahigalay mga katong sa una pag ipang-post mga higala makahadlok sad kayo katong bagyong Tino mo ipang-post sa uban alap for the views lang mga higala mo na nga kami diri sa bianan DYHP og IFM ato yung isulti unsay kamatuoran no unsa ang tinuod maoy atong ibungat sa kahanginan ug unsa ang tinuod moy atong i-post sa atong social media platforms kay kining ato di sa DYHP og sa IFM di man lang ni kutob sa views lang no so ang ato nga makahatag ta og credible nga mga balita sa ato mga kaigsunan nga nagpaabot. So karon may higala kini na sinati na to nga wanuwan dili ni kakumpiyansaan. Gumikan mga higala kay kagabi pa, kagahapon pa. Siging uwan-uwan mga sukit tig paminaw. Delikado nga muhumok mangod ang yuta. So kadtong mga nagpuyo sa mga landslide prone areas, naa kanunay ang pagmabinantayon o musaka ang tubig. Diretso gyud mahigalay evacuate. Ayaw og kumpiyansa, Bata matagkaroon og unya ato sang kuhaon ang report gikan sa pag-asa mga higala aron nga atong masuta kumusta unsay dagan unsay update sa kahimtang sa panahon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin presyo sa gasolina ug diesel ni saka og tagpiso matag litro sugod karong mga orasa. Straight to the Ano po point. ding laing problema mga kahigalaan. Bila dako-dako na yung pagkasakaha kay lima ka ng piso o matag litro. Isus Ginoo ko in town. Straight to the Lain point. kining pabugat mga higala sa abaga sa mga kabos. Kay kining presyos gasolina o krudo og mao mga higalay mo taas doon na ni domino effects sa uban pa nga mga palaliton o uban nga mga galastuhan. Muna ang atong giantos ron na apay mga katalagman, di apay mahal nga palaliton na unsa na ang dagan sa ekonomiya. Pero hala, ang dito mga higala sa kauluhan, sige lang gyapon impeachment. Ginokdanay mahigala taman sa ginhawa. Yagi tala ni katawa makagilaan kay kagahapong adlaw ikatulong impeachment case ang gipasaka batok ni Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Ikatulo ni nga impeachment case ato ni hatagag pagtagad sab karon nga buntaga sa atong pagban-uban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin usa ka batan-ong negosyante patay human mga higala na hit and run sa usa ka Toyota Innova nga unang nibangga ngadto sa laing Toyota Vios nga nagparking sa gawas nga bahin sa Maria Luisa Village. Straight to the May point. barangay Banila dakbayn sa Subo ni atong Domingo sa kadlawon. Straight to the Kining point. bata ara bahay mahigala base sa atong nahibaw-an, promising kay kinabuhi ni Inday kining bata nga kuan, kining namatay. Promising og kinabuhi. In fact, anak ni sa mga higala mga Straight to the point. prominente sad nga mga tao og unya kini ni ang doon na ni bata pa na gitudluan na ni negosyo na doon na ganin ni coffee shop dito sa may Ayala daykin kining bata no apan na matay gumikan sa disgrasya kay nadasmagan ining usa mga kaigalaan ka bata sad nga rich kid po ni gihapon
Di lang ako isulti sa mga eskwelahan na kini na kadlawong dako mga higala nya nangahubog siguro unsang hitabo nakadasmag na nig sakinan, nakadasmag nag-unag Toyota Vios, wa mo hunong hala dagan. Hantod pagkabot sa unahan nakadasmag Ginoo og nakapatay. Sus Ginoo ko. Aton dagag pagtagad karon nga buntaga sa atong pagban-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Diri mahitabo mga higala sa may dapit sa gate na sa Maria Luisa Village. Straight to the Ataning point. pagtagad do buntaga sab sa atong pagwan-uban mahigala nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Samtang point. sa laing bahin Cebu City Councilor Joel Garganira nasagmuyo nga sa kadako sa trahedya sa Binaliw landfill nga nikalas og 36 ka mga tao og niangol og pipila ka mga kinabuhi. Karon kapina mga higala sa usa ka buwan ang nakalabay wa pagyoy na panubag sa maong hitabo. Straight to the point. Kumusta man kang investigasyon mahigala sa DENR? Or baka lisod nga dunay mapapanubag kay ang tag-iya sa Binaliw landfill usa ka bilyonaryo nga maos Enrique Razon. Straight to the point. Murag managana ang tanan kay naaman bilyonaryo may tag-iya. Straight to the point. Ang mga ahinsas gobyerno kumusta man mo? Ang ato mga officials kumusta man mo murag wa mo makalihok? Unsa man nakaamot si Razon sa inyong sa inyo din nga pagdagan sa pagkapolitiko? Or unsa bang hitabo ngano ba nga daw mura maghilom pastilanan ni karon? Straight to the Atani point. pagtagad do butaga sa atong pagban-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Sa laing bahin Hunta Provincial sa Subo nilusad og investigasyon sa operasyon sa Vietnam-based Green and Smart Mobility Electric Taxis nga giaprobahan sa nasudong kagamanan og wa moagi sa regional nga buhatan Straight to the sa point. Land Transportation Franchising and Regulatory Board kon LTFRB. Straight to the point. Diretso lang kinig operate mga higala matod pa. Ato ni sa tagaag pagtagad karon kay nakita bitaw nato na dunay mga green taxi. Ato nakita mga higala ni protesta ini mga higala to mga taxi operators katundaan na mga kahigalaan. Apan doon na po yung ingon inday ken nga okay ra kunong green taxi kay barato, Atong klarohon ni kay doon na po yung side mahigala nga okay man kuno barato. Pero ang mga local operators medyo nipalag sad sila unsa man ning kalakihan wa man mo moagi klarong proseso. Straight to Ato the sa point. nitagaag pagtagad mahigala kinsa may mga gamahan ng kamot ngano man ning naabot magkalit ning green taxi sad. Doon na gini mga koneksyon nga naa diha. Straight to the Nakatanig point. pagtagad lubutaga sa atong paban-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Samtang point. sa laing bahin Senadora Risa Ontiveros ni angkon nga naapil sa ilang lunch meeting ang paghisgot kabahin sa 2028 presidential election. Straight to the Si point. Ontiveros niingon nga open o ready siya nga mudagan pagka-presidente sa 2028 kung maoy mauyunan sa United Opposition. Straight to the Tagaan point. tanig pagtagad mahigala open siya nga mahimong front runner kung ugaling magkasinabot ang opposition, United Opposition nga siya may padaganon ready andam og tagana si Senador Risa. Straight to the O na point. mahigalay advertisement ni kanang Sani Osminia kani adto. Pwede ning usbon nga rin ni Senator Risa. Senator Risa andam og tagana. Pwede sa mahigala Junvic Remulla andam og tagana. VP Sara andam og tagana. Kana og dili ma-impeach. Kini og uban pang mga isgutanan imabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo ug sa 93.9 IFM.